I see you between the lines of a sweet refrain. I'm so blessed, my Lord, I can see you. Even when I'm lonely and in pain, I see you in the beauty of the stars at night. I see you in my life, I feel alright. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I'm so blessed, my Lord, I can see you in the smile of a baby, sweet and true. I can see you in the eyes of my very best friends. I see you in these bonds, just like your love that never ends. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord, in sorrow and in happiness. I see you in the glory of sweet success. I see you, Lord, every hour, every day. I can see you, Lord, whenever I pray. I can see you, Lord, whenever I pray. I see you, Lord. Nadungog ninyo mga higala ang awit ni Aisa Sigara, I See You Lord, which is a very nice song that will capture the essence of the season of Lent, no? Nga taliwala sa mga nagkadaian ato mga kasinatian ato gihapong makita si Jesus, makita ato ang Ginoo diha sa mga nagkadaiyang punto sa atong kinabuhi, masakit man, problema man o kaha sa kalipay, sa kasakit, sa kapitos ug sa kahamugaway, basta imong makita ang Ginoo taliwala niini kay wala siya mubiya kanato ug nagpadayon siya pag-uban sa atong panaw diha sa iyang paglakang, uban kanato aron kita magiyahan ug madala ngadto sa ato ang matuod nga puloy-anan kay matud pa niya maguna siya ngadto sa balay sa amahan kay mag-andam siya og luna alang kanato ug nga pinaagi niini unta mubalik siya aron pagkuha kanato ug kita mahiuban kaniya ngadto sa gingharian sa langit. Okay. So karon gabi una murag do na tay matawag nato ato lang unang i-discuss a little bit ang kining usa sa mga debosyon nga trabaho nga himuon buhaton sa mga magtutuo matag Semana Santa, especially matag Biyernes, kanang gitawag nato og Istasyon sa Cross, kanang gitawag nato Via Crucis sa Latin, no? O sa Binisaya pa kanang dalan sa cross, ang dalan sa cross. Istasyon sa Cross, Espanyol man na. Via Crucis, Latin na. Ang Binisaya ana ang dalan sa cross. Mao na atong tagaan og pagtagad. And then mo segue ta og gamay, mohatag ta og kana bang
pagpalapnak a little bit sa pagahimuon sa gitawag nato og lukay, ang bindita sa lukay. Dayong ato na pud lamang isa ikuan ang ato ang importansya gamay sa gamay nga pagdiskusyon, importansya sa kining pagtukod sa santos nga Eucharistia nga himuon nato later on ang lengthy explanation aning maong hitabua unya na sa Semana Santa. Pero pasiuna lamang kani mga higala para magiyahan kita sa ato ang sa ato ang pagpanaw, sa atong paglakaw sa dalan sa krus, padulong ato sa atong kaugalingong kamatayon o sa atong kabanhawan. And of course, let's talk a bit of that Station of the Cross kay maupod na ang himuon sa Via Crucis sa panahon sa Biyernes Santo, no? And diha nato itutok ang atong diskusyon karong gabi una. Okay, sa dili pa ato di ay nga atong i-greet, no, nga matud pa basta ingon ni araw mga orasa gasipa-sipa na ang iyahang radyo, si Lola Maming Dael og si Mamert Dael diha sa Tambakan, Tanhay. Grabe kuno na ka super pilit, no? Grabe ka super pilit ang DYWC diha kani ato ang mga listeners, si Lola Maming ug si Mamert Dael. Daghan kay salamat ug pakusgi ang inyong mga radyo para ang inyong mga silingan makadungog nga there is such thing as panaw sa pagtuo only here in DYWC, inyong tingog, inyong radyo. Ingon man ang atong mga tigpaminawan diha sa kanibitang maminaw ni sila perme kanang naay mga tig-atang and sales ladies diha mismo sa pharmacy, sa Rose Pharmacy nga naa sa Perdices Street, no? Nga niingon sila pagkakita nako, sus kanang imong tingog, Father, nga among nadungog karon, mao po na gyud ang tingog nga among nadungog sa radyo. Ay alangan man pug mausob akong tingog, di ba? Oo. So daghan kayong salamat sa inyong pagsunod. Ubay-ubay sa ato si Sister Mirna Castante nga power po kaya ng super pilit, super friend na sa DYWC o sa kamadre sa SPC nga naminaw ka nato karong gabi una, mga teachers uban pa mga estudyante karon nga gabi una og kinsa katong magpag-greet diha, ala ipag-greet unya later on. Pero gihangyo mo nako nga dili lang greetings ang inyong ipadala kay kining atong programa dili man ni mahitungod sa greetings lang. Kining atong programa ato maning gituyo sa paghatag og paggugol sa panahon sa pagpasabot sa usa ka debosyon o mga practices sa katolikanon nga pagtuo aron dili kita mag-alimuhag sa paghimo nato niini nga wala ta masayod sa kinauyukan sa kahulugan niini nga atong gihimo karon, no? Busa giawhag ka mo nako sa pagpaminaw karon sa ato ang programa mahitungod niining istasyon sa cross, Via Crucis or ang dalan sa cross. Ato kining i-discuss a little bit. Unya giawhag ko kamo sa sa lista, no? Katong wala makasaulo. Di man po diani gyud ko kasaulo kay taas man ni 14 man or 15 ka mga estasyon. So ato ning kung wala mo'y kopya, pagsulat mo, pag-anda mo og papel, pag-anda mo og ballpen, isulat ninyo ang matag istasyon nga ato ang diskason karong mga panahona. Okay. All right. So therefore, tagay ko og mga 20 to let's say 15 to 20 minutes nga akong i-discuss ni human sa akong diskusyon, no, pasugod na mo og padangat sa inyo mga text messages, mga pangutana, mga obserbasyon, mga opinion, anything nga pwede ninyong ipadangat diretong Tagalog pagtagad. Gihangyo nako nga kun mahimo nakatutok ra sa atong topiko, otherwise dili nako matagaan og dako nga pagtagad ang inyong diskusyon o ang inyong mga pangutana or concerns kung wala mahitunong sa atong diskusyon, otherwise layo kaayo ang atong hisgutan. Okay? So, 15 to 20 minutes tagay ko to discuss the whole thing, to discuss the whole matter, and then you can start interacting with me through text. Ang atong mga text lines, mga higala, ang atong Globe subscribers, pwede ka mo padangat sa inyong mensahe niining musunod nga mga numero 0927-717-8556. Usbo na ko 0927-717-8556. Ang Red Mobile or pwede mo text ang Smart and Talk and Text is 0938-1165-623.
Usbo na ko 0938-116-5623. Ang atong Sun Cellular mga higala mao kining mosunod 0923-630-0797 0923-630-0797. Ang atong mga lines, telephone lines 419-8726 and 226-6130. Sa mga dunay internet, pwede ka mo mutanaw sa nawing, sa nawong haniya dining gasilaga ning buna, no? Pinaagi sa pag-log-on sa ato ang website www.dywc801am.com. Alright? Alright. Unya live kita mga higala, maka-interact ka na mo, pinaagi sa check-in and chat with me, or pwede ka mo sa atong Facebook, no? Pwede ka mo mapadangat sa atong Facebook. Kamong naay mga Facebook, pwede ko din yung i-add, maghimo din niya tag account sa Panaws Pagtuo, no? Sa Facebook. Pero in the meantime, pwede ka mo padangat sa inyuhang mga mensahe sa ato ang Facebook. Maratam, i-add ko, Maratam Mata. Ang ngalan ako, Maratam Mata. Maybe sa umaabot ka mga adlaw maghimo taog Facebook account, no? So tungod ni ana, we would like to let you know somehow nga ang atong programa karon mao'y magahatag nato og pagpalapnag sa ato ang pwede ka mo post pod sa ato ang sa ato ang website mga higala. Alright? So are you ready? Andam na ba imong ballpen? Andam na ba ang imong papel? Anahala kay andaman na kay matud pa niingon sila Pads. Good evening, kusog kaayo ang DYWC diri sa Suba Manhuyod. Then i-greet ko sa akong family diri sa Amua. Jesus, I love you, I want to follow you and carry your cross. Sister Jonah kadungog ang atong monghang nga miuban kanato nagkuan sila karon nag-streaming karon sa Manila nga pwede po nato siyang kuan. Unya nalipay kaayo si sister kay daghan kaayo ang mga nag-text kaniya sa miaging Domingo nga naminaw nato dinhi hangtod karon nag-text pa niya. Some are asking for petitions and help, some are asking for prayers, some are kanabang nagpahiwatig nga basi na sila calling, na sila tawag sa pagsulod sa kumbento isip pagkamadre o pagkapare. Okay. Ato nang sugdan mga higala pagpakli ang ato mga panid sa ato ang pagaisgutan karon ang Istasyon sa Cross. Estasyon is Spanish word for stations. Ang linatin ana Via Crucis. Ang in English Way of the Cross. Ang dalan ang binisaya Dalan sa Cross. Ang tradisyon ni ini mao kini usa sa mga tradisyon o debosyon nga pagahimuon sa mga magtutuo panahon sa Kwaresma sa matag parokya. O kini nakatutok o gihukad mismo gikan sa kakasakit sa kamatayon ni Kristo. Ang focus, ang pagtutok, ang paggugol sa maong mga nagkadayang istasyon mao ang kasakit ug ang kamatayon ni Kristo. Wala kaayo mahatagi ang kaning grasya sa pagkabanhaw, pero giipon na later on sa development sa Istasyon sa Cross. Unya usa sa mga popular kaayo nga debosyon gihatagan og pagtagad nagsugod kini ni atong krusada sa panahon sa krusada sa 1095 to 1270, meaning during the Middle Ages. Ang kanabang unsa na pagbidisaya ng 1097 Gismil 95 mo ba na 10 Gismil 95 kay may ka nga 20,012 or 19,011 unsa dagway na correct me if I am wrong basta 1095 hangtod sa 1270 mitumaw kining popular nga
debosyon sa mga magtutuo nga mao ang istasyon sa cross or Via Crucis, no? Nga didto nagsugod ang iyang popularity sa mga pilgrims kana bang mga pumapanaw dito sa Holy Land, dito sa balaan nga yuta, dito sa Israel, sa Holy Land, kay ang ilahang debosyon mao ang pagsubay sa lakaw o panaw ni Kristo gikan gyud mismo sa lugar diin gipas-an niya ang cross, padulong gyud kini hangtod didto sa Kalbaryo. Unya, thanks be to God kay ako mga higala ni atong tuig 1999 nakaadto gyud kog Holy Land. Maayo gyud kay ning Ginoo kay gitagaan gyud kog chance nga nakaadto kog Holy Land ug ako gyud mismo nga nasubay mga higala ang mga lakang ni Kristo gikan sa panahon nga siya latos hangtod kini padulong ngadto gyud sa iyahang lubnganan. Niya sus gagahilak gyud ko dito sa iyang lubnganan kay niingon jud ko kung kaugalingon pastilan Lord mao naman gyud ni ang kinauyukan sa akong pagtuo, no? Salamat kaayo sa imong paghatag kanako sa panahon o sa okasyon nga ako nakapadayon sa ako ang pagpanaw sa ako ang kinabuhing pagkapari unya imo kong gitagaag chance nga makaabot ko niining lugara. Nakasubay gyud ko Via Crucis sa dalan sa cross gikan sa lugar diin gilatos si Kristo hangtod gyud kini sa Kalbaryo ug ngadto sa iyang lubnganan. Dito nagsugod mga higala ang debosyon 1095 to 1270. Unya sa sunod nga mga duha ka siglo human sa pag-capture sa Holy Land sa mga Muslim, ang mga pumapanaw dito nangahadlok na. So wala na sila moadto dito og ang substitute nga pilgrimage gitawag na nato siya karon og debosyon sa istasyon sa cross. Meaning, ang original sa istasyon sa cross dito gyud mismo nagsugod sa Holy Land kay ang mga pilgrims kanhi ay panahon tuig 1095 to 1270 gisubay sa mga katawhan gyud ang lugar nga naagian ni Kristo sa iyang pagpas-an sa cross hangtod siya gilansang ug hangtod siya gilubong. Sa pag-abot na sa mga giyera nga gihimo nga gisugdan sa mga Muslim, gihimo nga nagmuraba og dangerous na kaayo ang lugar, so naghimo na lamang sila og substitute pilgrimage kay nangahadlok sila nga moadto sa Holy Land. So gitawag kini og istasyon sa cross. Nahimo kining popular outside, no, outdoor devotion throughout Europa, no? Dili lang mismo sa Holy Land pero gisubay kini sa nagkadaiyang lugar sa Europa ug tungod ni ana, no, nagsugod kini sa Middle Ages. Ug kining maong istasyon sa cross nagrepresentar kini sa mga panghitabo nga hinukad sa scripture or kasulatan ug tradisyon nga mao ang pagsubay sa panaw ni Kristo ngadto sa Kalbaryo. ug sa pagsugod sa maong debosyon nagkalain-lain ang numero ni ini. Dunay 5 ra, no? Doon na po nahimong 20 ka mga istasyon hangtod nga niadtong 18 18th century, siglo 18, si Pope or ang Papa Clemente XII, Pope Clement XII, iyahang gihimo lamang nga 14. Meaning, 14 na lamang ni adtong 18th century, 14 stations na lamang ang gideklarar ni Pope Clement XII. Sa middle, sa tunga-tunga sa 18th century, ang mga istasyon gialaw kini sa sulod sa simbahan. O kining maong istasyon sa cross nahimo kining usa sa mga familiar features sa mga Katoliko nga simbahan. In the 1960s, it became very, very popular. Unya gidugangan kini og ika-15 nga istasyon o girepresentahan kini sa pagtapos sa maong panaw nga mao ang
pagkabanhaw ni Kristo. So 14 ka mga istasyon sa cross ang atong subayon. Sumala sa atong tradisyon, dunay duruha ka versions ang istasyon sa cross. Dunay 14 stations sa unang version. Ikaduha, duna pud tay lain nga 14 nga versions. Let me see, I'm gonna look at it para dili ra gyud ta maka tanawan na to ha. Ika-14 nga version sa bag-o pod nga version. No, karon atong tan-awon ang diferensya sa version sa una ug kaniadto. Okay. Una, ang old version of the Via Crucis nagsugod kini sa diha nga si Kristo gihukman sa kamatayon. Jesus is condemned to death. That is the first station of the old version. Nya gisugdan kana sa paghukom ni Kristo sa paghukom kaniya sa kamatayon. Dayong ang ikaduha ni ana mao ang pagpasan ni Kristo sa cross. Gihukman siya sa kamatayon, dayong gipasan niya ang cross. Unya ang ikatulo, si Kristo nahidugmo sa unang higayon. Take note ha, akong gihatag ninyo ang una nga first version of the Via Crucis. Si Kristo na dugmo sa unang higayon. Ang ikaupat nga istasyon, si Kristo mihimamat sa iyang inahan. No? Si Jesus naghimamat sa iyang inahan. Ikalima, si Simon of Cireneo mitabang ni Kristo sa pagpasan sa iyang cross. Ang ikalima. Ang ikaunom, si Veronica mipahid sa nawong ni Jesus. Veronica wipes the face of Jesus. And then, ang ikapito, si Kristo nahidugmo, nahisukamod sa ikaduhang higayon. Jesus falls the second time. Ang ikawalo nga istasyon, mao nga si Kristo nagkighimamat sa mga babayi sa Jerusalem nga naghilak, nga nangaguol, nagbangutan. Ang ikasiyam nga istasyon, si Jesus na nahidugmo sa ikatulong higayon. Sa unang version, katulong nahidugmo si Kristo. Katulo. Sunod, ang ikapulo nga istasyon, mao nga si Kristo gihukasan sa iyang sapot. Si Kristo gihukasan sa iyang sapot. Ang ika-11 nga istasyon, si Jesus gilansang sa cross. Ang ika-12 nga istasyon, si Jesus namatay sa cross. Ang ika-13 nga istasyon, ang lawas ni Kristo gipakanaog gikan sa cross. And then ikakatapusan, si Jesus gilubong si Jesus gisulod sa lubnganan. Si Jesus gilubong sa iyang lubnganan. Mao na ang unang version nga nahipatik ang tradisyon sa mga katawhan. Pero sa bag-o nga istasyon, gipahaom kini sumala gayon sa makbasa direktamente sa Ebanghelyo. So atong tan-awon, kung ang unang version o ang unang istasyon sa unang version mga higala, mao kining si Kristo gihukman sa cross. Ang unang istasyon sa bag-o nga version, sa lain nga version, ang unang istasyon mao ang katapusang panihapon. Layo ra no? Ngano man nga gisugdan sa katapusang panihapon? Kay kini gipahaom didto sa Ebanghelyo ni San Lucas
Kapitulo 22, versikulo 17 hangtod 20 nga si Kristo sa wala pa siya modawat sa iyahang pagpasan sa cross, gisugdan kini niya sa pagtukod sa Eucharistia diha sa paghimo sa katapusang panihapon. Ang ikaduhang istasyon sa bag-o nga bersyon mao ang pag-antos ni Kristo didto sa tanaman sa Getsemani. Okay, human sa iyang panihapon, si Kristo miadto sa tanaman sa Getsemani aron magampo og magula siya dugo og tubig sa kahadlok niya sa pagdawat sa iyahang napanglantawan na nga kamatayon. Ang ikatulo nga istasyon sa bag-o nga bersyon mao kini nga si Jesus atubangan sa labawng hukmanan. Atubangan sa labawng hukmanan. Mao na ni ang unang istasyon sa karaan og una nga bersyon. Si Jesus gihukman sa iyang kamatayon ug dinhi gihukman atubangan sa labawng hukmanan. Kini hinukad mismo sa mga nagkadaiyang bersikulo o kapitulo sa Ebanghelyo. Ang ikaupat nga istasyon sa bag-o nga bersyon na iyang ingon, si Jesus atubangan ni Pilato. Si Jesus atubangan ni Pilato. Diin si Jesus gitugyan na ngadto sa mga Hudiyo o mga Israelitas nga maoy mi pasakit kaniya og bilansang sa krus. Ang ikalima nga istasyon mao ang paghampak ni Jesus, no? Ang paghampak, dali ha, asan ni siya dire sa una nga bersyon wala din ang paghampak, gidritso siya og human siya hukmis kamatayon, gidritso siya og pagpasan sa cross. Dire gihampak pa si Kristo kada bitaw gibunalan, gibunalan si Kristo nga gigaid sa usa ka haligi nga bato. Sa ikaunom nga istasyon mao pa ni ang pagpasan ni Kristo sa iyang cross. Diri sa old version gitawag nato ni siya ikaduhang istasyon mao ang pagpasan ni Jesus sa cross. Sa bag-o nga bersyon naa kini sa ikaunom nga istasyon. Ang ikapito nga istasyon mao nga si Simon nga taga Cirene mipasan sa cross ni Jesus. Kini diri sa karaan dito pa ni makit-an tua pa ni sa mura og naapektuhan ning akong kuan aning kuan ha. Okay. Naani sa ikalima, ang ikalima nga istasyon sa una nga bersyon mao nga si Simon mipasan, mitabang og pasan ni Jesus sa krus. Naa kana diri sa ikapito nga istasyon sa bag-o nga bersyon. Sa ikawalo nga bersyon gikatagbo ni Jesus ang mga babayi sa Jerusalem nga dire sa ikawalo nga istasyon. Okay. So ang ikawalo nga istasyon sa una nga bersyon pariha og hitabo sa bag-o nga bersyon. Gikatagbo ni Jesus ang mga babayi sa Jerusalem. Ang ikasiyam mao ang paglangkat sa iyang sapot nga gilansang sa cross. In other words, duha ang hitabo. Gilangkatan siya sa iyahang sapot o gilansang siya sa cross. Sa ikasiyam diri sa karaan mao pa lang ang dugmo ni Kristo sa ikatulong higayon. Take note, sa unang version katulong na hidugmo si Kristo. Alright, dirita sa ikapulo. Si Jesus nagbitay sa cross. Mao na ni ang matud pa diri ang ikapulo, ika-11, ika-12, no? Ang ika-11 nahisubay kini sa ikasiyam. Ang ikapulo diri mao ang ika-12 sa karaan nga bersyon, ikapulo si Jesus
nagbitay sa krus. O mao na pud na ang iyang kamatayon. Kay ang sunod, ang ika-11 nga istasyon sa bag-o nga bersyon mao nga si Maria diha sa tiilan sa krus. Si Maria diha sa tiilan sa krus. Okay. Ang ika-12 nga istasyon, ang kamatayon ni Jesus. Ang kamatayon ni Jesus, ika-12. Ang ika-13 nga istasyon, mao ang paglubong kang Jesus. Ika-13 nga istasyon, mao ang paglubong kang Jesus. Ang ika-14 nga istasyon, mao ang pagkabanhaw ni Jesus. Busa sa bag-o nga bersyon na adiha ang gitawag nato og ang kabanhawan. Sa karaan nga istasyon sa cross, walay pagkabanhaw. Mao ang paglubong ni Jesus ang katapusan. Ang una mao ang paghukom niya, ang katapusan ng paglubong. Dire ang una mao ang katapusang panihapon, ang ending mao ang pagkabanhaw. Okay. Ang pangutana mao ni, unsa man na pader nasayop da itong sa una? Kay nga naman ang giusob. Kun usbon na, wala na nga pasabot nga nasayop. Gipalapnag, gimodify, gihatagan og bag-ong meaning, ha? Wala na mag-ingon nga tungod kay dunay bag-ong version, ha? Nga nasayop to. Version means another way of looking at it, no? Pareha di ay na og kanang version sa usa ka kanta. Kung moingon di ay kang ang kanta nga matud nila ako dili angay. Ha? Matud nila ako dili angay, binisaya na. Kung imo di ay nang ining lison, maingon di ay ka nga kanang Bisaya nga version nasayop na. Dili siya sayop. Laing version pero English version of the same event. Kuha ba? Gets nyo ba, mga higala? Kaya may maingon nga, mga na prinsimbahan, tudlo na sayop na itong sa una. Dili tanan nga bag-o, nga bag-o nga gihatag bag-ong kahulugan, nasayop. Ha? Nasayop. So, mauna ang angay natong ibutang. Now, karon mga higala, pwede na kamo mopadangat sa inyo mga mensahe. Pwede na kamo mopadangat sa inyo mga mensahe. Ipadangat na, aron di mo maulahe, kayo niya di na ako mabasa na. Sister Jonah, pwede na ka makiglambigit sa ato ang diskusyon karon ni Ausa. Samtang akong paabutan ng inyong mga text messages, atong paminawon kining gitawag awit nga naguluhan na Footprints in the Sun. This is a very nice song, Footprints in the Sun. Listen to this. Footprints in the sand. He held me in his hand. He gave me strength to face the coming day. At times I felt alone. I was never on my own. Someday I'll understand. Footprints in the sand. Last night I had a dream. I dreamed I was walking along the beach with the Lord. And across the sky flashed scenes from my life. And for each scene I noticed two sets of footprints in the sand. One belonged to me and the other to the Lord. And after the last scene of my life flashed before me, I looked back at the footprints in the sand, and I noticed that many times along the path of my life, especially at the very lowest and saddest times, there was only one set of footprints. Footprints in the sand. He held me in his hand. Someday I'll understand. Footprints in the sand.
troubled me. So I asked the Lord about it. Lord, you said once I decided to follow you, you'd walk with me all the way. But I noticed that during the saddest and lowest times of my life, there was only one set of footprints. And I don't understand why when I needed you the most, you would leave me. The Lord replied, "My son, my precious child, I love you, and I would never leave you. During your times of suffering, when you could see only one set of footprints, it was then that I carried you." Footprints in the Sun, mga higala, usa ka awit nga naghatag kanato og usa ka hulagway nga dili kita angay mabalaka sa panahon nga ana ata sa kalisdanan ug mga kagulanan sa kinabuhi, kay diha sa panahon nga ana ata sa mga kagulo kalisdanan ang mga marka sa tiil nga imo makita diha sa baybayon nga usa na lamang kini kaset tungod kay gipas-an ka ni Kristo. Mao kana ang panahon nga usa na lang ka set of footprints tungod kay ang kang Kristo na lang nga footprints ang imo, wala na kay ikaw gikugos naman ni Kristo sa panahon sa imong mga kalisdanan. Okay, sige, ato nang pagklion ni samtang katong na manawa ganiha karon, pwede na, ha? Okay, let me see. Sada kagalibog ko kadaghan ba day ini unsa ba? Sa ato sang ko ha, dawato nato niha kay kaniha rin siyang nanawag. Hello? Hello, good evening. Yes, good evening. You're calling from Maningkaw, Sibulan. O sige. Unsa may atong ikatampo karon? Kabahay lang sa Biacoches. Yes. Mutanan ako katong unang station pagkasa to din naibasahon. Dito ko magbasa dahil mga amana mo. Yes. Magimaya ka Maria, himaya samahan din kanta. Mo ba? Yes. Ingon ani, ang una is moingon, ang unang istasyon mao ang katapusang panihapon. Yang ang Pangulo mo ingon, nagasimba og nagadayeg kami kanimo o Kristo, ang tubag sa katawhan. Tungod sa imong santos nga cross gitubos mo ang kalibutan. Dayong sa atong bag-o nga bersyon kay hinukad man kini sa Biblia, basahon ang kining parte sa Biblia diin nahitabo kining katapusang panihapon, di ba? Okay. Bible na siya nga basihanan diin gipasukad ang maong istasyon sa cross. Unya human adunay pamalandong, no? Pamalandong kini sumala sa hitabo sa atong kinabuhi base sa unsa man mahitungod sa gibasa sa ebanghelyo o mahitungod sa istasyon. Human sa maong pamalandong naa pagyud nay hamubo nga pag-ampo, no? Human sa hamubo nga pag-ampo, moingon na dayon ang Pangulo, himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug maingon sila, maingon sa sinudan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Mupadayon ang prosesyon ug manganta. Pwede na kantahan po, Diyos na mo hantod sa 14 ka stasyon. Unsay katong na dito nakasulat. Unsay kantahan man? Diyos na mo. Diyos na mo sa yes. Pwede na mo kantahan. Pwede maure balik-balik ko nimo, labi na maure imong nahibaw ang kanta. Pero pwede po ka mo kanta og lain pareha na pinalangga kong lungsod. Ana. Okay na man dito nakasulat. Okay ra pod. Kuan man na, giyara man na siya ang kanta. Ang kanta can be any song is basta appropriate sa okasyon,
pwede nang kantahon. Pwede ra. Pwede ra. Oo. Gani sa amo ang pagsunod sa Via Crucis dito sa cathedral, ang kining Diyos Duramo sa Kaluoy mo man ay opening namo. And then sa pagpadayon sa estasyon, daghan-daghan ng mga kanta o niya. Maapil ra po ng Diyos Duramo sa Kaluoy, depende kay dugay man to mahuman. But you can sing any other song basta appropriate lang sa okasyon nga mao ang kamatayon ni Kristo. Okay. Then, kuan ka na, pwede ka malaktawan o magkuan stasyon, kapaitan ka ng Bernes stasyon, then sunod dili na po maka-stasyon, pwede ba na? Sa Bernes? Dili gyud unta na pwede, no? Pasabot ana kada Bernes mag-istasyon gud unta ka sa Cruz. Pero debosyon man na gud siya. Pananglit og dili ka makahimo ni ana, wala man pud hinoon gyud kay ingon nga dakong kalapasan, no? Kay wala man na di man na mo ibasihanan sa imong sala, no? Pero makatabang man gud unta to ang imong sakripisyo nga mahinumdum ka sa panahon nga maghimo ka ni ining istasyon sa Cruz, mahinumdum ka nga ikaw di ay katampo ka sa kasakit ni Kristo ug tungod di ana ang imong debosyon sa paghimo sa istasyon sa cross. Pero mas maayo kun kada Biyernes. Kung pananglit nataligam animo, okay ra, pwede himuon nimo dili Biyernes ngano gud di ay pwede man na. Okay ba? Pero hopefully nindot gyud kun kada Biyernes kay Biyernes man tong nahitabo ang kamatayon ni Kristo. Okay, dili man gud pundok-pundok nga naman dili makahinumdum katugan ng Bernes sapit man dili makastasyon. Okay ra, mas maayo po na magpahinumdumay mo. Ikaw kay muraog kuan man ka kanang do na man kay kasibot niini, so pahinumdumi, di ba? Mulagi ang akong silingan may akong giadto dahil may akong kay ako di pa man ko kayo kabalo. Ang akong silingan mas makabalo mo akong ipahinumduman. Naamoy no binahan. Saan kaning basahunon? Ana sa Pilya. Okay, dalan sa krus. Naay kaning bag-o nga kuan, naay dalan sa krus. Okay? Sige. Thank you, ha? Thank you. Salamat sa pagtawag. Very good. Sige, okay. So atong padayon ang ato ang basahon kini mga musunod nga mga mensahe. Good evening, Father Ram, naminaw mi karon diri sa Kangkuay Kangkuay, Oslob, Cebu. Ilabi na sa mga Tanawan, Oslob, Cebu, sa mga Algabri family nga naminaw sa panaw sa pagtuo from Lozano family here in Kangkuay. Thank you very much kana mga Lozano family diha. Super pilit ug super friends gud na sila panaw sa pagtuo. Good PM, Father, dako nagyud kog sala kay wala nako simba-simba. Unsa may imong ikatambag nako? Simple ra gyud akong ikatambag nimo. Palihog lang dudong or inday ka man, palihog lang. Karong sunod semana mao ang pag-abli sa Semana Santa, kinahanglang musimba ka kay bendita sa lukay ug sugod karong semanahuna, sugod karong Domingo, kinahanglang imo kanang ibutang sa imong kasing-kasing ug hunahuna ang imong dili lang pagdebosyon kundi ang pagtambong sa Santos nga misa at least kausa sa usa ka semana, at least sa Sunday. Kay ang dili pagtambong sa misa Domingo kun imong tinuyuan uban sa dakong kahibalo, mao ang pagkahimo og buhat sa usa ka salang mortal. Okay? Kay niingon kang dugay naman kang wala kasimba, pues dako-dako na gyud na siya. Pasabot ni ana, kinahanglan nagyug kang mangumpisal. Og human sa imong kumpisal, imo nang himuon ang imong paningkamot nga makasimba ka matag Domingo. Gets mo ba? Di ba? Ngayon man ka tambag tiya, tagaan ti kag tambag, di ba? Praise the Lord. Good evening, Father. Ask lang ko kung what ang meaning kanang mohalok sa yuta og istasyon sa cross. Thanks, Father. Dili na siya halok. Di na mohalok sa yuta. Mo na ang gitawag og genuflection or gitawag og ang pagtikubo. Kanang pagtikubo ang ipasabot ni ana mao nga ikaw, kita, dili kita angayan sa presensya sa Ginoo, kita angayang magmapaubsanon og angayan nga mudawat sa ato ang pagkamakasasala unya ang pagtikubo mao itimaan sa atong pagpaubos kay lagi kita man ang hinungdan sa mga kasakit ni Kristo. Good evening, Padre. Pwede mangumpisal, tawag lang ko sa cellphone, pwede. Dili. Wala pa'y kumpisal nga pinagi sa cellphone.
mas maayog yun nga makigmoduol ka sa pare kay mao pa man na ang gihimo nga pronouncement sa Vatican. Dili pa pwedeng mangumpisal pinaagi og cellphone. Okay? Alright. Good evening, Marnie ni sa Caceres, Mama dire, sige minaw program nimo. Si Mama reday nimo Marnie. Ha? Apil oy. Apil paminaw Marnie, ha? Ayo ra imong mama. Salamat kay sa imong mama. Salamat pud nimo Inday sa imong pagtawag o ginaot pa nga maminaw pagka uban sa imong pamilya ing na imong mga kahigalaan diya. Okay? Alright. Akong tanawon niya. Okay. Dre, mayong gabi kana bang mga lawat pinaagi sa pala, di ba delikado nga ang gagmayng tipak niini mga atak kung dili masusi sa pangalawat kunwa na bay nabilin sa kamot, basta mga hulog na ang gagmay nga tipak ug matunob-tunoban sa mga tao. Lawas man na sa Ginoo, sagrado kaayo. Di ba ta makasalaana og sacrilege? Ang sigurado dre, diretso na lang gyud sa mouth, di ba? Okay, mas patsada kung diretso gyud sa mouth. Pero gialaw sa atuang simbahang Katoliko, especially din sa atuang nasod ka Pilipinas, atuang simbahan sa Pilipinas, nga pwede ka mangalawat sa imong kamot. True, sakto ang imong obserbasyon nga kun mangalawat ka sa kamot unya dunay tipak, nya dako-dako nga tipak nya nahulog kini, unya natunob-tunoban, natural dunay pagkalapas ni ini pero kay wala man nimo tuyo gawas kun imong tuyoon. Ang usa ka butang nga dili tinuyo, dili ka angayang mahadlok di anak kay wa matuni mo tuyo pero mao gani hinungdan nga maayo unta to kung modretso ra mo og pangalawat pinaagi sa inyong baba. Pero kung sa inyong kamot siguro alamang nga inig pangalawat ninyo ang mga tipak-tipak gagmay man o dagko inyo gudnang kanon. Oy ging. Oy kinsa man na si ging, ha? Asa time pa? Kaya unsa ba ni? Father Ram, good PM. Pwede na gamito namo ang karaang istasyon? Sinang tita ni of Duldul Bakong. Yes, pwede. Pwede ang karaan nga istasyon pero nindot gyud kung gamito ninyo ang bag-o kay very biblical. Gikan gyud sa kinahiladman sa imuhang sa eskriptura na natay tawag tong dawaton. Hello? Good evening, Father Ram. Yes, good evening. Calling from? Sa Tanhay. Tanhay. Very good. Anything you wanna share with me? Kaya kanang ingon manggug ka nga kanang Sunday gyud mo kan. How about sa Anday kanang anticipated mass sa Saturday? Okay. Very good. Very good question. Kanang anticipated mass, actually good in the real sense of the word. Ang anticipated mass para ra gyud na sa mga tao nga dili makasimba og madomingo for one reason or another. For example, if you're a nurse or a doctor, you're on a duty for the whole day of Sunday, so you don't have time to go to a mass on a Sunday, so you are asked to do and attend the anticipated mass. Okay. That is the provision. Although karon mga panahon na, naanag yung mga tao nga gihimo nila ang anticipated mass as their way of going to the church already, which is also correct. Kaya ang anticipated mass, misa naman na para sa Sunday. However, ang provision ni ana para ra gyud na sa mga dili makasimba og Sunday. For example, kung ikaw tibuok adlaw wala ka gihimo og Sunday, ha? O nga no makamusimba og Sabado nga pwede man kamusimba og Sunday. Ang adlaw nga iglilihi mao man ang simba, mao man ang Sunday. So dapat nga available ka, okay ka, dapat sa Sunday gyud ka mosimba. Okay? Padre, pwede ba akong himuon, pwede ba nga mosimba ko o kaning anticipated mass? Pwede. Especially if you have special reasons. Pero kung imo na siyang himuon nga murag regular nga mo na gyud na imo niya tibuok Sunday kay gusto ka nga karong adlaw mahuman na ako simba para og libre na ko tanan. Ina na di ba? O dili kaayo maayo ang maong disposisyon. Kay mura man hinuon og imong giingon ang imong kaugalingon nga mao ba kay gibugatan di ay kaan ang pag-adtong misa kay mura maggusto naman kang libre ma Sunday manang unahon nimo og Saturday.
which is, in one way or another, dapat ang Sunday, part of that day is actually to go to Mass. And that should be that should be a cause of joy because you already do the very important act of worshiping the Lord, and that is to join the celebration of the Mass. Okay ra? So, Yes. Question. so kuan day kana nga na We are we don't encourage so much people who can attend the Mass the following day sa Sunday sa pag-attend sa anticipated Mass. We don't encourage. Question. Nya kung mutambag yung kapader, imo na siya. Imo na. Pero dili ka with valid reason man pod dili man ako kanang what I mean is, mo na siya, og naabay mo insist. With valid reason, wala problema. With valid reason, no problem. Okay ra kayo kay anticipated. Maramo yun na siya anticipated Mass because of those people who cannot do it on the next day. Okay? Okay natin. Thank you. Salamat. Caller na to from Tanhay, no? Salamat kayo sa imuhang pagpagiglambigit nato karong gabi una. Good PM, Father. Thank you sa imong tambag na minaw ko. Mao jud. Kay baluka, kami igo ra gyud nimo tambag. Ang pinaka-importante no ikaw nga mobuhat niini. Kay bisag ingnon ta ka karon, kun moingon ka nga Padre, unta magi ko kun sa akong buhaton ngano man jud kung di kasimbag madomingo. Ang simple ra akong tambag ana. Simba og madomingo. Question. Ang ending, ikaw man gyud ang mohimo ni ana. Bisag kung saan na kung gagayaw karon moingon ko nga simbag domingo nya may ka nga di ra ko wala jud tay mahems. Okay? So, tambag nako is love the Eucharist and go to Mass every Sunday. Father Ra, Marnie ni gihapon, karon ra ko na address ka Ceres, Manila man ko. Sister Marnie man eh. Sister Marnie, wa man na imong programa dito. Unsa gyud wala, sister, open the website www.dywwc801am.com. Isulat sister, isulat kay naa ng programa ha. Bisag asa ka dapita madungog nimo, makita nimo ang atuang programa karon. www.dywwc801am.com. Okay? Karon naminaw taon ko paminaw gyud sister bisag tuwa pa ka sa Manila. We have another caller atong dawaton. Hello? Hello, good evening, Father Ram. Yes, calling from Downtown Dumaguete. Downtown Dumaguete. Good, very good. Anything? Ano ko ipangutan na katong primerong version o second version Yes. Station of the Cross. Mhm. Curious ako kanang mga pictures din ha nga gibutang nakahang bitaw sa church. Giusob na siya or first version ra gihapon kay malibog ta. Yeah, actually. Unsa atong sundon unsa man gyud? Nausob ba? Yeah, it's a valid observation and I'm so happy nga imo ning gi-bring out diri, no? Doon na mga parokya nga kin ang mga kura-paruko to change the pictures patterned after the new version. Doon na mga parokya nga naghimo ni ana, no? Pero doon na po yung mga pipila siguro nga murag wala ra po nila ilisi because ang mahitabo mo granani, either you are using the old or the new version, it's the same. It's the same. In other words, kung ikaw maghimo ka sa parokya nga din ikaw nagagikan, there are two things. Kung ikaw mo follow sa mga picture din ha, which is actually kung imong istoryahon, mas maayog yung mo follow ka sa picture. Okay, mura man og sukwahe. Pero whether mo follow ka sa picture or not, ang imong gi-follow is still the stations of the cross, no? So, there are still 14 stations. You can go around the 14th station. Either you can use the old one or the new ones. But I'd like to suggest nga kung imong makita ang picture nga karaan ng versions, therefore, mas maayong karaan po imong version para gaduna siya ay kanang unsa na kana bang congruent ba nagsunod gyud ka ang imong gitan-aw ang imong gibasa parehara bitaw na nasa akong mind la kung na akong paglaan pagyangod na ilain man tinuod which is actually para nako kung ako'y pasultihon parehara na sila bisag lain ang picture kay 12 man gyapon you are following through the same passion of Christ except that there are certain emphasis sa bagong nga version. However, pero kung ako'y pasultion pod, mas maayo kung unsay naa as picture mo puy atong sundon. Mao.
kay mas lami man. Pareha man ka ana og kanabitawng gaampo ka nga ni Senior Santo Niño nga ang imong gitanaw si Mama Mary. Pero pareha ra. Kay inahan man siya ni Mama Mary. Inahan man si Mama Mary ni Santo Niño, di ba? Right. Things like that, okay? Thank you very much for joining us sa ang programa karong gabi. Una, we'll try to figure that out later on. Give me this time to read. Father, sala ba nang naay time nga kapoy kaayo atong lawas din dili ta ka pray labi na sa chaplet of the Divine Mercy, Our Father ug Hail Mary ra ako ma-pray. Wala, dili na siya sala kundi dili na siya sala kundi ka maka ampo. Pero sayang ang adlaw nga wala ka ang imong giampo diri kuan ra man di ay Our Father and Hail Mary, nakaampo ra man gihapon ka, except nga wa ka kaampo sa Divine Mercy. Kung wa ka kaampo sa Divine Chaplet of the Divine Mercy, wala ka kasala kay devotion mangguna siya. Kanang devotion kung dili nimo na matuman, kung imo nang gihimong devotion, kung di nimo matuman, di ba sometimes you feel guilty kay wa nimo na matuman, kay imo man ta nang himuon. So kung commit ka ni ana, so imo gyud ang himuon. However, ang Chaplet of the Divine Mercy, kung imo nang devotion, imo gyud ang himuon every time kay devotion man. Pero kung dili ka kay gikapoy ka, wala ra kay sala ana. Pero mas maayo nga bisag kapoy, imo gyud ang pangadjion. Okay? Mayong gabi, Father Ram, you are a big help to us here in Pasay City to understand more your topic in Cebuano, ha? Kay akong mga pag-umangkon diri nga dili kayo makasabot og Bisaya kay Tagalog speaking man ni sila. Mo ba? Tagalog speaking man sa man ako aning di man ko katagalog kay ang ato ang gi-cater ang mga time pa ha kay ako sa kadyathak kaning 0206 kadyat lang merha ako sang tanaw ni giyaha baning time pa ha kay mura og kalibog na niya akong panahon. Hello? Hello? Yes. You're calling from? Asa ka katawag? Hello? Sige, akong dawato ng telephone. Hello? Hello, Father Ram. Yes. Palihog ko animer ha. Yes, good evening. You're calling from? Kato ni sa downtown na okay. kabahin sa picture kada imong explain niya. Yes. Kaya mo question na po ko kabahin sa Divine Mercy. No problem. Sige man kung kasunod ana gyud sa Yes. YWC. Yes. 4:30 sa kadlawon. Yes, very good. Wala ra ba kaso nga akong giload sa akong cellphone okay. Para pang 3 o'clock ma-remind gyud ko sige wala ra kaso kung i-load na siya sa cellphone. Ay baling lamia na. Dili kay walay kaso. Baling gyud ang lamia. Na-load gyud ako. So ma-remind ko maagto kog Changi, Yes. maadto ba kog bangko, mag-aandar ra gyud. Bisan asa ko. Mag-aandar ra gyud na. Adin ako pal nga bisan pa ko na sa department store. It's a very beautiful prayer, good. So I'm gonna tell sa you. akong cellphone, 3 o'clock na siya naka-program. 3 o'clock sa hapon. Okay. Wala na kaso pa na. Wala. Actually, ang bago karon nga gilusad sa Divine Mercy Devotion, mao nga himuon ang Chaplet of the Divine Mercy first thing in the morning. Kaya bago sa kaduka na duka lambi pa kay katulog pero kaya mabuntag no? Kitapan man jud ako radyo pero night time nga maulay ako na nako sa second to the last no guys, third na. Yes, I can understand that, no? However, pwede man ka og since naan naman na sa imong cellphone, no? So pwede ka na nimo i-pray na even outside of the hour nga among gi-place DYWC. Pwede mo na himuon right when you wake up, no? When you wake up in the morning, before you do anything or whatever, say and pray the Chaplet of the Divine Mercy. It's a very nice prayer. It enters in the very core of our being, of our soul. Ako believe jud kay ko na I'm gonna tell you the YWC is under the mantle of the Divine Mercy, Jud. Yes. Okay. Thank you very much. Salamat pag tawag ug usab. Okay. Right, ato sang tanawon niya kay ngano gud ning okay. Good evening, Father Ram. Kumusta? Sige kami paminaw diri sa Mabini, Balyangaw. Mabini, Balyangaw. Pwede ipatukar ang The Journey dayon ipasabot mo ang meaning sa maong awit. Nindot manggod ang mga lyrics. Mabini Choir, salamat. Mabini Choir, we have a program for that next month. Gitawag nag Street Beat.
So paminaw kini, this is matag Huwebes, I guess, every Thursday 6 to 7 in the evening. You can request a song and the lyrics is explained also. Street beat. Dili nato na mahimo dire ang ato ang texter from Balyangaw because we have other things to do and to cater to the questions of the people. Padre, good PM. Anong name mo? Kasi nakikinig ako sa station mo ngayon. Ano pong ibig sabihin ng communion? Sandali, ang pangalan ko po ay Father Ram. Complete Father Ramonito Maata. No? I am the one handling the station right now, DYWC. And ano po ang ibig sabihin ng communion? Ano ba ang communion na tinutukoy mo? Saan ka ba? Saan ka nagtitext ngayon? Kasi Tagalog eh. Nakakatagalog na rin ako. Ano ba yan? Andala, ang ibig sabihin ng communion, kung ibig sabihin mo yung communion after the mass, yung they receive the body and blood of Christ, that's communion. If you're talking about communion, about people coming together and living together as a community, both in the family or the whole Christian community, it's still a communion. So, whichever you like to focus, okay lang. Muy buenas noches. Muy buenas noches, Padre Ram. Naminaw minimo diris Pasay City from Father Ram. Muy bien, muy bien. Pastilan sor sa una lang na imong muy bien. Kaya ako ra gyud ko ano gini ako buenas tardes. Si Sir Jonah Kadungog naminaw sila sa Pasay City right now through the internet, through the website. Father Ram, ang 1095 Dili 10,095 mil malagi na mo bitaw ko, correct me if I am wrong. Okay, ang 1095 dili 10,095 kundi 1,095. Sakto di ay 1095 mo ba? 1,095. So basta unsaon lang yun ang akong paghubad ining pagbinisaya ni ining mga numero muna. Sige lang. Salamat. 1095 1095. Good evening, Father Ram og Sir Joanna og nga tuwa sa Manila. Tanawa. Sister Jonah, naay ni greet nimo. Buutan ang panahon, ha? Magkauban na pud ta, Father Ram. Enjoy akong neighbor dire pag mag-greet nako sila ng Tasha, ng Telma, Sherry, Laling, ng Biding, and Kabeli family from Marilyn, ug ng Tita Sarno sa Doldol Bakong. Si Sor Jonah. Okay. Good evening sa tanan. Good evening po nimo diha. Father, good evening. Kusog kaayo ka diri sa Tanhay. Ganahan ko sa imo mga mensahe kay naagyud ko'y dako nga makuha. Thank you very much for tuning in. Tell your friends, tell your neighbors ganay programa nga susama niini to help sa ato ang pag-ila og paghibalo sa ato ang pagtuo. Good evening, Father. Unsa di ay oras mag-pray og Divine Mercy ang DYWC? Good question. Okay. Ang Chaplet of the Divine Mercy mo open kini sa among istasyon. Human gyud sa among ID, musugod dayon ang kuan alas 4:30, right? Alas 4:30 sa kaadlawon magsugod nami og chaplet sa Divine Mercy. Kay ang gilusad karon sa Divine Mercy mao nga unahon pag-pray ang Chaplet of the Divine Mercy in the morning. Naapud tay chaplet in the afternoon. Magvary ni, mahuman ang drama, naa siya within 3 to 3:30, right? 3:30 na ba? Basta somewhere there. Between 3 to 4, naa diha ang Chaplet of Divine Mercy, pagkahuman sa among drama. So palihog, no? Ang inyong radyo, anharag yun ang dials DYWC. Ayaw na nag-ibalhin, kay lisom na kay pagbalhin, ana, no? Oo, kinanglang super pilit na sila perme. Ang DYWC 801, muna'y magpilit-pilit diha sa imong radyo dapat, no? Okay. Good evening, Padre. Okay. Human na, ha? Okay. Alright. Tadaw na to.
Good evening, Father. Unsaon na to pag-explain sa ubang relihiyon nga dili daw virgin si Mama Mary kay naa daw siya mga laing igsoon. Ay pastilan gitubag na. You don't have to explain. Kabalo mo ang mga tao nga dili mo tuo bisag unsaon nimo explain di gyud na nimo tuo. Bisan pag imo nang dalhan og pulo ka libro, basta imo na explainan og ang nangutana ni ana na nay tubag daan sa ilang gustong gipangutana, they will never believe that. So do not explain because people who believe no need of explanation. People who do not believe, no matter how you explain, they do not believe. Okay? Mag-uol na lang ka. Good evening, naminaw ko sa naminaw sa ibong ni. Si Ibong naminaw. Maayong gabi nimo diha Ibong. Thank you very much sa imuhang pagpaminaw. All right, at sa tanaw ni uban. Hi Pads, good evening. Greet pod ko di ay ko sa Hantianon Amlan from Mira Jen here in Hantianon. Hantianon Tanhay ba ni? TYDI. Okay, good evening Father Grace ni. Kusog kaayo ang DYWC diri sa Tamwag. Asa ang Tamwag? Ba ako kabalo? Tamwag o Tanhay? Unsa man? Okay. Good evening Father Ram og okay, humanani. Okay, Father Ram, good evening. Og kang nalipay jud ko nga naa na Youth for Christ diri sa Tambisan sa Nuwan. Sister Juna, ha? Okay, good PM Father Ram og kang Sir Juna. Tanawa si Sir Juna apil pirme. Ikaw sister mo larga na kag Spain din ha. Apilor ni apil gyapon ka diri because you have left a mark on the people who were listening to you last Sunday. Nalipay jud ko nga naa na Youth for Christ diri sa Tambisan sa Dawan para naa nami madugang nga kaalam ang ato mga kabataan karon bahin sa Katolikanong pagtuo. Ug apil ako anak nga si Charlotte. Thanks Father Rampad from Connie of San Juan Secure. Connie, dili lang kay Youth for Christ. Walipay po ka nga naay panos pagtuo para nga madugangan ang atong pagtuo. Good PM Father, pwede ra mo simba sa Saturday kay diri sa Tambisan Saturday man magmisa si Father Vic Puntihon kay layo misa sa San Juan. Maong nga Saturday rami mo simba. Father Connie of Tambisan. Connie, sakto ka kay ako taga Katulayan man ko. Sa Katulayan gani magmisa Domingo na dayme. Okay, kanang na ang misa sa Tambisan alas 4 man nagihimo, that's already anticipated mass. Nganong gituyo nga namo anticipated mass tungod kay ang Tambisan mao na ang kinalayuan nga baryo gikan sa San Juan ug maglisod ang mga tawo og simba didto. So mao na nga anticipated, pwede gyud kaayo kay mao na tuyo ana. Hello, please greet Holy Family Choir Tinago and Youth Apostolate of Fatima Dumaguete Diocesan Division. Thanks from Kagawad, Saulo, Paul Beach o Poblacion 1 Tinago. Very good, no? Holy Family Choir Tinago and Youth Apostolate of Fatima Dumaguete Diocesan Division. Thank you sa gikan ni Kagawad. Alright, good evening Father Ram. Pwede ra ko bisag unsang version ang gamiton. Kusog kaayo sa Cambuelaw, Bai City. More power Father. Yes, pwede, any version will do. Any version will do. Okay. Alright, good PM Dre. Always kuminaw panos pagtuo si Annie sa Panglao, Bohol. And thank you Jude sa imong pagpaminaw. Mga taga Panglao, may gabi ikan nyo diha at sa Bohol. Unya ing na imo mga higalaan nga maminaw ta permis panos pagtuo because bisag na Miss Dumaguete, what we are discussing actually has something to do with the faith for all people. So ing na imo mga higala. Good evening Padre. Unsa gani ngalan tong bag-ong basahon sa Via Crucis? Mercy sa Bakong. Wala may ngalan sa bag-ong Via Crucis. Ha? Ang atong tanaw ni ha bason pud lang magmutubag ni. Hello? Yes. Kita ni. You're calling from? I'm calling from Pasay City. Oh, Sir Jonah calling from Pasay City. Kumusta? Sir, apil biya ka diri sa mga kuan ha? Sa mga greetings ha? Mura pog naa ka diri sa panos pagtuo. Nalinaw kita ko pa din. As in, to the highest level. Oo, you have really left a mark sa mga listeners nato, sister. So, baluna na nga to sa Espanya. Ang maulagi kayo. Salamat po sa dahil katong Oo. Naapay mga nag-text din mo, sister, di ba? Yes, pwede.
makadungog ka na ko? Oh, sister, yes. Any message kaya mo ikahatag sa itong mga listeners karon? Oh, klaro kayo ka nga nag-streaming ha kay kuan ulahe. Yes. At nang dami dagang text na ko. I forwarded to you our roaming number sa Spain, no? Oh yes. Akong i-forward ang akong roaming number sa Spain, ang mga email, yes. Address. I-forward na ko na adiriron sister kay akong basahon. Para dito, pwede po sila nga makatext nimo sa roaming. Yeah, para sa tanang mga listeners sa Berang, sa panang sa pagtuo. I hope and pray that you will continue to listen and also is a way of growing and keeping your faith in God. Yes. And since you are in the convent, sister, you are always praying. You have to include us in our prayers also. Yes, Father. And also please include the YWC nga magpadayon tas pag ibanghelisar sa ato mga katawhan, pinaagi sa kahanginan o pinaagi sa radyo. Sige. O niya i-text sister ang imong roaming number sa Spain para nga to ang mga texters pwede paghihapon mo padangat nimo sa imong mga mensahe. Okay? Yes. This trip also my trip on Saturday, Karong Sabado ba? Okay, Sabado. So you will spend your Holy Week in Spain? I will spend my holiday in Spain. Yes. Sige. Thank you so much, Father, for explaining also the new version of the Station of the Cross. Okay. pero di sila kasabot because I'm talking in Bisaya. But anyway, thank you sister for calling. Thank you for getting in touch and keep in touch with us even if you'll be in Spain already. Yeah, I will try. Yeah. I ready your website. Okay. Sister, sige. Thank you. Salamat sa imong pagtawag, sister. Sister John na mga higala sa atuang panaw sa pagtuo. Okay? Alright. Sandali ha. Good evening, Dre. Unsa gani ngalan tong bag-ong basahon sa Via Crucis, Mercy sa Bakong? Mercy walay bag-ong ngalan. Ang basahon is Dalan sa Cross ang binisaya. Sa in English, Way of the Cross. That is the kaning basahonon, kaning book. Good PM, Father Ram. Sige mi paminaw sa imong programa. Kami tulos ako mga anak kay ganahan man sila maminaw sa imong tingog. Si Mira ni taga Tamwag Scoop sa Gihulngan. Amua, Father. Gihulngan di ang Tamwag. Uy Mira, thank you Jud. Kanang inyong mga anak, bali pong lamia po na inyong mga anak kay maminaw panaw sa pagtuo. And that is a very important factor in knowing kung unsa gyud ang kahulugan sa atuang pagtuo. So padayon mo mga anak ni Mira diha no sa Gihulngan kay mo ni ang tinud-anay nato nga pagtuo. Thank you very much, Father. Ask lang unya ni Sister Jonah og ang iyang roaming number po, please i-air lang. Yes, maghulat ko ni Sister Jonah nga mo padangat sa iyang number nato. Good PM, Father. We're listening to you. Enjoy mi kaayo from NN an Angel of Buos Amlan. Yes, NN an Angel, thank you for listening sa mga listeners natos Buos Amlan. Ingna ang imong mga higala dinha nga maminaw sa panaw sa pagtuo. Father, naibaligya nga ang cover The New Way of the Cross naa. Dili ko kasiguro na The New Way pero ang bag-o nga nitumaw karon is The Way of the Cross. It's the new version already. It's always the new version. Now, moadto ka sa San Lorenzo Ruiz Bookstore dito sa Pastoral Center na dito baligya na ay change na ay binisaya na po in English. Ang ni anak ko karon binisaya Dalan sa Cross na po in English The Way of the Cross and it's a new version.
I'm not so sure kung na the new way. I think na, why not? You just ask the tanawan na lang ang sulod. Good evening, Father Nindot Jud ang panos pagtuog daghan ta makatunan from Winner Lerado sa Kangabo La Libertad. Kangabo La Libertad. Daghan gyud ka makatunan, labi nagmaminaw ka. Oo. Daghan gyud ka makatunan. Father, good evening. Naminaw jud minimo karon diris Valencia with my kids Maria, Rochelle and Mary Rose kay tsada kaayong imong program. Si Yang Abrasaldo ni Sister Jonah. More power to you, Father. Sister Jonah, time pa akong pa atong tan-awon ni ha murag Sister Jonah daw kay gapon ni. Hello? Hello? Hello. Yes, Sister Jonah, ang imong igsuon sa Valencia naminaw. Naminaw siya. Si Yang. Si Yang. Kami po, akong brother din si Manny, yung family na naminaw tanan. Adi ay. I will give you my roaming number in Spain. Sige. Isulti ni mo ron, dili? Ikaw naman po siya. Iko ballpen sa dudong. Ballpen. Kay Bora, hapit ko na ballpen doon. But anyway, kajut sister, ha? Sige, i-greet ato mga listeners diha, sister, from Pasay City. Hello, Father. Hello, I will be giving my roaming number in Spain. Yes, tarbaha, ako sa isulat. Roaming number in Spain. Yeah. Okay. Kadtong ato mga listeners karon nga gusto makahibalo sa numero ni Sister Jonah, hala palihog isulat andamang ballpen ug papel. Ngayon na. Now na. Okay, Sister, go. Yeah. 0063 947 604 4330. 4330. Usba ko noter palihog? 0063 Yes. 947 Yes. 604 Yes. 4330. Oh, okay. Very good. Usbo na ko higala. Usbo na ko higala ang number ni Sister, ha? Isulat kay kung gusto mo text niya sa Espanya, kini pila bayad piso ra, di ba? Roaming man. Okay, 0063 947 604 4330. Okay. Sige. Yeah. Smart number. Smart na siya. Smart mga higala. Piso ra ang pagpadala. Okay, Sister. Yes, Father. Thank you so much. Yes, si Yang naminaw na. I-greet niya dito sila, mga Abrasaldo. Yeah. Alright. Yes, thank you. I have your number already. I will tell them kung napay unsa ni mangayo. Okay? Yeah. Sige, Sister. Thank you. Kaya ako sa basahon ko ba mga text messages. Alright, sige. Thank you. Bye-bye. Alright, Sister Jonah nga naas Pasay ron, nag-andam para sa ayahang paglarga padung sa Spain. Ako sa tanaw ni ha, kajot kining pipila. Good evening, Father Ram. Nice jud kaayo ang panos pagtuo kay nadugangan gyud ang among kahibalo sa origin sa Via Crucis. Lita Manungas from Bohol. Albuquerque ba ne? Lita, thank you very much for listening. Mga taga Albuquerque Bohol, thank you Jud. And then tell your friends about the whole the program panos pagtuo, and also kining ato ang DYWC. Dili lang panos pagtuo inyong paminawon, kinahanglang paminawon ninyo ang tanan, no, ang mga programa. Good evening, Father Ram. Kusog kaayo ang among radyo namo dire. Naminaw pag-ayo ang akong lula nga si Rafaela Midiano. More power sa inyong program. Thank you very much. Asa mo dapit, no? Asa mo dapit naminaw karong gabi una. Mas maibigo na magabaluta kay para nga mag-imagine ko bisag di ko kay balos ko ang lugar. Good evening, Father Ram. Greet lang ko nila Father Bayaras sa bungtod sa Kabulahanan uban sa iyang kauban. Gikan ni Grace Carinal, aplikador diri sa Tamwag. Thank you, Grace Carinal sa Tamwag. Gihulngan ba to? Gihulngan. Okay. The old and new versions of the Station of the Cross has only a little difference. The only thing is that the revised version is detailed,
and the rising up of Jesus was added based on a Bible which was usually celebrated during Easter Sunday. From Elia. Okay, Elia, ang diferensya so far is ang old version is based on tradition nga gidramatize ang and still hinukad sa Biblia, pero ang new version is really based exactly from what happened in the gospel. Okay? Father, thanks so much. Thank you also. All right. Good evening, Father. Mangutan ako bahin og pilgrimage. Unsa mang makuha niini? Ang pilgrimage maon na ang pag-adto sa usa ka lugar, sa usa ka shrine, no? Pananglit og naay shrine mo adto mog simala, no? It's a pilgrimage. Mo adto mog Holy Land, it's a pilgrimage. Unsay makuha nimo niini? Ang imong grasya, ang imuhang debosyon, ang imuhang paghigugma ngadto sa Ginoo, ug labaw sa tanan ang imong eksperyensya sa presensya sa Ginoo sa usa ka lugar dinhi mong giadto nga imong mabalon pagbalik ug imong mabansay kini sa imong tagsa-tagsa ka kinabuhi. A pilgrimage is more of your personal encounter with the Lord to in a place nga imong giadto as a pilgrim place. Okay? Connie again from Ram of Secure. Happy kaayo ko nga nakadungog sa tingog ni Sir Jonah. Bless kaayo ta nga taga Philippines nga ano na jud nga mga Pilipina nga mungha sa Spain. Bon voyage to Sir Jonah. Yes, si Sir Jonah mularga na sa Spain pero 5 years after she will come back. Hopefully, we will have her again in our program. Good PM, Father. Di ako diri bag-o nga station. Di ako diri bag-o nga station. Ang 5th station, Jesus accepts His cross. O ang 6th station, Jesus falls because of the heavy cross. Ang gipaambit nimo nga ikalima nga station, paghampak ni Jesus. Unya ang 6th station, pagpasan sa cross. Thanks. Okay. Alright. There are other versions of the stations of the cross. Other versions. Pero kining ni anak ko karon mao kini ang official nga istasyon sa cross nga gi-imprimator nga gihimo dito sa Visayan Commission on Cebuano in Liturgy nga gipirmahan ni the Most Reverend Teodoro Buhain og Auxiliary Bishop of Manila ug mao kini ang official nga kanang version of the new ones. Kanang naani mo na ay mga different versions other than that, pero the official ones is this one also. Pero pangutana, pwede ba na padre? Pwede, wa may nausob, pwede ba daw to kung gamiton kini akong version din eh? Well, kung kana imong version din basta dili mahisukwahe sa unsay ato ang matuod nga gisunod, okay ra, walay problema. Okay? As a matter of fact, kung mogamit ka sa old version, it's okay. Kung mogamit ka sa new version, it's okay. If there's another version other than these two, nga sunod kini sa Biblia o sa tradisyon, walay problema. Good evening, Father. Jug ko nalimot since 1995 until now, minaw jug ko sige panos pagtuo. Wow! Kay balo ba mo mga higala nga ang panaw sa pagtuo nagsugod ay 1991. Dugay jud mo naminaw nako oy. Ako gi original aning panos pagtuo, pero karon pag ko nakakitag daghang kay mga text. Ha? Og tawag. Father, what man di ay ang number karon ni Sister Jonah karon nga naa pa siya sa Philippines? Please lang air, thanks again. Number ni Sister Jonah nga niya sa Philippines? Unya ra kay gihatag nako roaming man. I think pwede unsa man pwede ba ni 0947 wa ko kay balo. Ako kay balos number ni Sister John. Murag naaman to, pero wala na ako diri ron. Salamat sa tubag padiram sa pilgrimage sa Tagbilaran City ko. Ang atong text sa Tagbilaran mao kini, ang pilgrimage is a panaw sa pagtuo, no? Pilgrimage is a panaw sa pagtuo nga moadto ka sa usa ka lugar nga gideklarar sa simbahan nga usa ka shrine. Ang imong mapupo niini mao ang grasya una, ang grasya nga makadungog ang presensya sa Ginoo nga imong masidati diha sa imong paghimo sa pilgrimage o kini mabalo nimong balik kadto sa imong pauli sa inyong panimalay. Good evening, Father. Thanks sa mga pagpasabot bahin sa estasyon sa Cross. Gikan ni Grace, aplikador diri sa Tamwag. Thank you, Grace. Thank you for what's this?
Good evening, Father Ram. Unsa oras ang benditas lukay diha sa bulan karong Domingo si Virgin diri sa Maningkaw. Virgin ordinary nga misa ninyo unsa man 6:30, 8:30 and 5. Oh, mo na. 6:30, 8:30 and 5. Good evening, Father. Unsa oras? Okay, human na. May gabi, Padra, mama ko ni Marnie, si Trina o ni Yancy, si Trina. Sige, unta sila tawag nimo pero dili ka makontak. Sige, kuminaw nimo kada Domingo. Gikan ni Inday, si Trina sa Caceres, Oslob, Cebu. Di atapad na ako si Marnie. Si Marnie ba? Sister Marnie pa ni or Marnie na? Sandali, pakibaw ako. Ha? Marnie, Sister Marnie, man ako naibawaan nimo, Inday. And then tapad mo sa Marnie ron, may gabiin mo diya kanimo Marnie. And then dito sa Manila, naagi po ta madungog ta pinaagi sa ato ang website www.dywc801am.com. Good evening, Father Ram. Can you give us little background about the Bisita Iglesia? Thanks, more power. Very good. Okay, ang Bisita Iglesia is kining a Filipino kind of, let me see. Kay murag wala man ko kita Bisita Iglesia dito. It is andale. Murag na ada gud dito. Ash Wednesday, Show Thursday. Sige, unya ra. Tagaay kog chance kay ayaw ko usa ninyo dali-dali kay ato ni istoryahan unya sa Sabado sa Domingo. Kay sa sunod Domingo napamantay Sunday before magbisita iglesia. So, give me that Sunday to explain that to you later, okay? Para di ta malayo. Good evening, Father Ram. When ang krise mahitabo, og kinsa na mumisa, og kinsa pod ang choir sa misa ana? From Alan Bakong. Okay. Ang krise mahitabo karong Tuesday. Karong Tuesday, alas 9 man siguro. To make sure, alas 9, either 9 or 10. But be there at 9. Kinsa ang mumisa? Si Bishop John Doe. Kinsa ang choir? Mo na di ko kay balo. Kay kuan man na. Kaning cathedral. Good PM, Padre, makatabang bang kumpisal sa akong problema ko nang pare akong sultihan ni ini. Dili ang kumpisal, it is more of the forgiveness of all your sins. Dili aron pag sulbad sa imong problema. Pero makatabang ang pagkumpisal sa pagsulbad sa imong problema. Unsay tuyos kumpisal? Ang kumpisal mao ang pagpangayo og pasaylo ug ang paghatag og pasaylo niini nga naha kanimo. Ug tungod ni ana matagaan ka og giya ug matabangan ang imong kaugalingon sa pagsulbad sa imong problema kay madungog man nimo ang pulong sa Ginoo ug labaw sa tanan mabati nimo sa imong kinatibuk-an, kinabuhi sa imong espiritu ang pasaylo sa Ginoo nga makatabang sa pagsulbad sa imong problema. Good PM, Father. Greet lang ko taga Mabinay nila ni Bebe Kadayday ug sa iyang mga anak ug asawa from Bais. Okay? Thank you. Good PM, Father. Daghan ko problema bahin sa akong family, broken home, nalimot na ako pagsimba, dili na ko makakonsentrate sa akong pag-ampo tungod sa akong problema. Kabalo ka unsay kulang nimo, ha? Tungod sa imong problema nga broken family, unya problema sa imong pamilya, kabalo ka unsay problema nimo, simba. Na problema pa ka sa imong pamilya, broken home pa ka, di pag yung ka mosimba, kinsa naman nila imo hang gisaligan, kinsa naman imong kasandigan ni ana, ha? So dili man na mahimo nga ikaw doon na kay kaugalingong problema, na problema ka sa imong mga anak, na problema ka sa imong asawa, broken home ka, di pag yung ka mosimba, nga mauna-unta na yung panahon nga ikaw mosimba, kay mudangup ka nga to sa usa ka Dios lamang ang makatabang sa akong problema. So kung ako nimo, musimba gyud ka. Ha? Musimba gyud ka. Nya imo gyud nang ibutang sa imong kasing-kasing imong gisimba kay bisag unsa ka bugat ng imong problema, basta imong igugol ang imong kinabuhi diha sa pagsimba. Klaro kayo na. Nga makatabang ug hupay sa mga kaguol ang pagtambong sa santos nga misa. Ingna lang ko, believe me, because I know what I am talking about, the grace in the Eucharist, ang grasya sa santos nga misa wala gyoy makatupong sa grasya niini. Ha? Sa pagpadayon sa imong kinabuhi kay ang misa mo na siya ang ato ang kanang strength, ang kaisog sa pagsungasong sa mga unos atong kinabuhi.
Good evening, Father. Ask lang ko, if unsa ka tinuod, nagsulti man good among silingan nga si Senior San Antonio de Padua lupigon kuno og power ni San Vicente, kay si Senior San Vicente kuno naay pako while si San Antonio naay bata nga gidala. Tinuod ba na naglalis man gud mi diri sa among silingan diri sa Ros Estanio Abilia ug Tampukon Uno Ayungon. Regards lang ko ni Sister Jonah kay nitawag no konya gabi okay. Ay intawon po ay ito paawaya po si San Vicente Ferrer si San Antonio de Padua. Ang mga santos dili na mag-away. So ngano mamong maglalis ana nga kanang power ni San Antonio ug power ni San Vicente para man na nga makatabang sila sa pag-amuma nato mga katawahan. Dili man na sila mag-away, di mo sila mag-ilog kay nag-away pa na sila, dili na sila mga santos. No? Mga santos sa sila nga maingon mang lupigon og power. May nagapawiray na kay di man, no? Oo. Wala. Ayaw mo glalis anak kay dili mao nang inyong gilalisan, no? Oo. Dili na mao inyong gilalisan. Ayaw mo glalisi ang nagisay powerful nilang duha kay kana sila mga santos, mga powerful na kay silang duha. Good evening, Father Ram. The song was a nice one. It's really true to the Lord. It's really true too. The Lord is always with us in times of sorrow and happiness. That leads us to sweet success every hour and every day. God bless. From Elia. Thank you. All right. Hi, Pads. Good evening. Greet po ko ni San Hantianon Amlan. Oh, manani ganiha. Okay, sandali ha. We have 15 minutes more. O mangundang na ta kay mga tulog ta. Okay. Padre Ram, good evening. Okay lang mag-way of the cross ko. Okay lang mag-way of the cross ko at home. Kay katong ako lula sa balay lang kay gulang naman siya. From Marilyn o Duldol Bakong. Okay. Marilyn, kung dili ka makalakaw, pwede ka sa inyong balay. Pero kung makalakaw ka, Marilyn, adto agyud sa simbahan. Kay sakripisyo man na inday. Ha? Dili man lang na kay ganahan ko nga magkuan kini maghimo ko din ako ang kaugalingon, dili man na sakripisyo man ang way of the cross. So kung makalakaw ka, lakaw sa simbahan, magstasyon. Pero kung di ka kalakaw, paghigda magistasyon ka, imorang lingion, pwede. Okay, Marilyn, thank you. Father, good PM. Nasisiyahan ako pag nakikinig ako sa station mo. Tuwing hapon, lalong-lalo na sa Sunday, to Herman from Basak, Sambuanguita. At ako'y natutuwa na ikaw ay nakikinig. Dahil nga sa iyong pakikinig sa akin at nasisiyahan ka, ako ay lumigaya dahil alam ko na ikaw ay nakikinig sa amin. Hindi lang sa programa ko, kundi sa lahat ng mga programa ng DYWC at lalong-lalo na ang Panaw sa Pagtuo. Thank you very much sa tuang texter na Tagalog dito sa Sambuanguita. Good PM, Father Ram. The sacrifice of our Lord reminds our sins. But even when we are sinful, God is good all the time. For beyond darkness, He gives us light. Beyond our tears, He gives us comfort. God always embraces us, saying, "My child, the path I have laid you is just beyond the corner." With all this, we must say, "I love you, Lord." Nilfe of Ayungon. Thank you very much, Nilfe. Okay, good evening, Father. Lipay jud ko nga nakatune ni ining Panaw sa Pagtuo. This is my second time listening from Lydia Agan of Dipolog City. Pastilan, Lydia, no? Nganong karon pa man in taon kay ikaduha, oy. Sus, nangahurot na gyud ako ang kuan. Laway og inistorya sa Panaw sa Pagtuo. But anyway, Lydia, thank you for tuning in to DYWC. And I hope this is your second, and I hope there will be third, fourth, fifth, until the end of whatever of the Panaw's Pagtuo. So, Lydia Agan of Dipolog City, please listen to Panaw sa Pagtuo and also to all the programs of DYWC, because DYWC is the mouthpiece of God. We are proclaiming the Word of God. We are proclaiming the good news of God, of Christ here in DYWC. So, every program we have always bear the image of Christ. Good evening, Father. Always do ko listen DYWC and your program. Nindot ayo ang program sa Sunday, especially your program Panaw sa Pagtuo. Lilik Teves ni of Malabuyok. Lilik Teves of Malabuyok. Asa ni Malabuyok? Cebu? Bohol? Ha?
Cebu, Malabuyok. Ha? Good evening. Please extend my best regards to Sister Jonah. Good luck, sister. Thanks for being one of the Jesus hands. God bless us. Mabel. Mabel, thank you very much. Sister Jonah is in Pasay now. She'll be leaving, Saturday, I guess, 29 something. Saturday. Basta, 30 ba to? Good evening, Father Ram. Nice, Jud, kayo imong program, Father. Daghan kaayo ko makuhang leksyon. Sige, Jud rin kapaminaw kauban sa akong family. Where are you listening? Oo, thank you for listening. Daghan salamat sa greet nato diha, Father. Naminaw mo diri sa Pasay City. Sige, Jud, padayon, more power to you. Sir Jonah, yes. Okay, Sir Jonah, alagyod sa mga greetings diha, daghan. Hello, Father, good evening. Galanog-lanog, gasipa-sipa, gapaka-paka from Francis Mayfredo. Kanda, na akong layhan. Ha? Basta maglanog-lanog, magsipa-sipa o magpaka-paka ng DYWC, bahalag magsakit di akong tutunlan dire. Ha? Basta kay naa mo. Good evening, Father Ram. Palihog ko og greet sa Youth Apostolate. Humanan ni gani, ha? Good evening, Father Ram. Can you give us little background? Ako ning giingon nga next Sunday. Good evening, Father Ram. Ang pagrosaryo, if dili mabuhat kada adlaw sala, bana, dili na siya sala. Pero, mas maayag yung kada adlaw. Kay mauna giawhag ni Mama Mary nga mag-ampo ta sa Santos nga rosaryo sa matag adlaw alang sa pagkapukan sa mga dautan o aron kadawata o kalinaw sa tibuok kalibutan. Because we are now in a turmoil kind of life. We are living in a society nga puno sa panagbangi o panagtigi o gira. No, so we need to pray for the sinners, to pray for peace, to pray especially for our country. Good evening, Father Ram. Thanks for your greetings at the beginning of our program. I'm listening right now. God bless to all your listeners. Yes. Thank you. Kasi akong greet early. Okay. Thank you. Thank you very much. Okay, humana ni ganiha itong more power to you. Katong sa ni. Okay. Imbis mamalandong ta sa iyang sufferings, dadugang na hinuon ang 14th station nga niingon nga nalipay ta karon kay si Jesus labadhaw nga wala pa man Easter. Mao man gani nang gibutang nang nabanaw si Kristo para nga ang atong kaguol sa Holy Week naanatay atong gipangandoy sa kalipay. Kay human sa atong mga pag-antos, dapat ang ending sa atong mga pag-antos ang kalipay. Kay kinsa katong mag-antos, masantos. Ang pagkasantos mao ang pag-angkon sa misteryosong pagkabanhaw ni Kristo sa atong kinabuhi. Father Ram, this is my cell phone number here in the Philippines. Okay. Ang nangayo ni Sister Jonah og number sa Pilipinas kay naa pa siya pila ka adlaw. Uskasimana pa nga naa si Sister sa Manila. Ang iyang number is akong isulat ni kay para din pa ma-erase ni nako, no? Ang number ni Sister Jonah sa Philippines is 092836465470. 0928-364-6547. Okay. So katong gadahang mo text ni Sir Jonah, text na. God bless you. It's such a little prayer but it means so much. It means may the Lord with His gracious hands give you more than you have prayed for. Good night. Ay ayaw sa dre unya arata mga tulog ganahan pa mi maminaw nimo mao man 10 minutos na lang. Dili bitaw okay maluoy biya puntaan ang gahulat nato nya gapiyong-piyong gaduka-duka na kay kanang ila jung tiwaso ang panos pagtuo. Imagine na mag 2 hours na ba ako dire, take note, mag 2 hours na ba ako, ha? Oo. Hi Father Ram, have a blessed Sunday. I really love your program panos pagtuo. Bisan katulugon ako, maminaw lang Japon ko kay daghan kayo kong makatunan May of Himalalod. Mo gani na akong giingon itong di pa ko paundangon, muundang gyud ta og alas 10 kay tingkalatulog na gyud na siya, no? Mupahuway pug ko. Aron next Sunday, thrilling na pud ni kay paaboton na pud ninyo ang atong panos pagtuo. Munang katong taga Dipolo nga kaduha pang naka-tune in, ayaw nag-ibalhin ng imong istasyon din na, ha? 801 ra nakatutok lamang ka na sa usa lamang ka istasyon.
nga DYWC. Father Ram, please greet me to all the high school faculty and staff of SPUD who will be leaving tomorrow for Cebu to have their retreat there for their success, safety, and good health. From Sir Jonah. Okay, tinuod sila. Sila ang mag-retreat ugma. Very good. Father David Echika. The living water is one of the basic needs in life. It serves as drink to satisfy our Christ, Jesus, our thirst. Jesus Christ is the living water, endless flowing, coming down from heaven, washing all sins away, cleansing the souls, giving us grace every day. The living water forgives our sins at confession and gives us abundant grace in the Holy Eucharist. True bread, true drink for an everlasting life. Thank you. From David Echika. Thank you very much. Father Ram, more power from Grip Rosiana Ora, your avid listener sa Panos Pagtuo of Talisay, Santander. Okay, thank you. Natay Talisay, Santander, Rosiana. Thank you very much sa inyong pagpaminaw. Ayaw sa Dre, sige. Sakto na pa tayo mga 6 minutes. Alright. Good evening, Father. Og mosulod tag Adoration Chapel, kinahanglan ba nga mutikubo gihapon ta? Mao man gud na ako na observe sa uban kada sulod sa prayer room. Thanks po. Yes. Inig sulod nimo sa Adoration Chapel, kinahanglan gyud kang mutikubo kay naa kas presensyas Ginoo sa imong atubangan, anaa ang Ginoo diha sa bayhon sa pan. Real presence na dili napan si Kristo gyud nang naa sa imong atubangan. Madahan dili ka mutikubo, madahan nga si Kristo man ang naa sa imong atubangan. So ang pagtikubo nimo unay pinakadako nimong pag-angkon nga dili ikaw takos og angay nga even mo tan-aw sa iyahang panagway. Pero kay kinahanglan magyud kang mutan-aw, so mutikubo ka aron ka moangkon sa imong pagka dili takos. Kinahanglan gyud mutikubo. Father, dili mi makasimba matag Domingo pero maminaw mi sa radyo matag Domingo. Nakasala ba Japon mi? Talag sara makaduming makasimba mi, Virgie from Maningkaw. Time pa. Ang Maningkaw ba layo na siya sa San Antonio? Virgie? Kay kung duol ra ang Maningkaw sa San Antonio, simbag yun mo. Simbag yun. Sakripisyo man na good. Oo. Ha? Kung ingon juglayo kayo, tuamos Maningkaw niya, naara diri ang misa diri sa Sibulan, maglisod ta na. Pero kung ang misa na ay San Antonio, kanang sunod nga, ko kay balo, di mo ko kay Suito God. Pero kung ang Maningkaw, duol sa San Antonio, musimbag yun mo. Oo, nagani uban mo simba nga magkabayo. Ha? Nagani uban mo simba nga maglakaw. Maglakaw magani taog ka ng mamayli. Maglakaw magani taog ka ng unsa na kining manabo. Di ba manabo maglakaw? Magdala pagani kinumpra, magdala pagani nagpila ka sakong bugas. Kada pa niyang musimba nga wala kay dalhon. Gawas ang imong kaugalingong kasing-kasing og kinabuhi og dalhon nimo balik si Kristo. Madahan? Oo, di ba Virgie? Oo. Mana ang pangutanan ako, nganong di man mo kasimba? Mana di tanghaga, no? Father Ram, karon ra ko na address ka si Res, Manila man ko mao gani. Oo, si Marne. Sister Marne, ha? Kanang unsa man sa Manila makadungog ra gyud gihapon kas Manila Marne. Kay naamantay internet. Keep in mind that God is your greatest companion because no matter how imperfect you are and no matter what happens in your life, God will still be there to give you the greatest love you've always wanted. Good evening, wonderful message. Moman gali nga pasalamat ko nga naka-tune in ko sa ay rapo kasuko. Okay, moman gali nga nagpasalamat ko nga naka-tune in ko aning istasyon na kay sige ra ko
Tanaw TV karon pag alas 8 tune in na dayon ko aning programa ha Father Dipolog City. Yes, sakto yun na imuha unya na lang TV anyway karon maka TV na ka kay mahuman naman ang panos pagto ako bitaw mo tanaw biya po kog TV pero panos pagtuo gani balik klara bitaw ng TV dia arang panaw kausara sos kasimana. So thank you for tuning in thank you for finding the station and sticking it to it till the end of our pilgrimage. Good evening. Jesus' passion opens my eyes and heart of His love. His death gives me life. Thanks so much, Lord, from Mabel. Thank you kanas Mabel, super pilit po nas DWC. Dili po na makuan si Mabel. Okay. Alright. Tinuod jud ka Father ka mahimong biyaan tas tanan apan ang Dios dili jud mo biya nato sa tanang higayon koni ni sa secure. Tinuod yun na koni. Oo. Ayaw giyog biya ni Kristo. Biisan pag unsay ita ba sa mga kinabuhi, labi nagka-problema ka, ayaw himo ang rason ang problema nga di ka kasimba. Gani, himo ang rason imong problema nga ikaw mo ato sa simbahan because this is the moment that you need God's grace even more. Father, good evening. Pasipal Okay, pasipala ng ilang gibuhat biyahin sa duha ka santos. Mao gani murag di kulayhan anang inyong awaya ng kinsay powerful aning duha. Kay puro sa sila powerful. San Antonio de Padua ug sa San Vicente Ferrer. Father, maayo jud kaayo ang Ginoo kay gitubag niya akong panginahanglan gikan ni Grace Aplicador. Grace, ang Ginoo bisag dili pa matubag ang imong gikinahanglan, maayo ra gyud na siya. Kabalo kag usahay nganong dili tubagon ang imong panginahanglan tungod kay nakita niya nga dili na nimo panginahanglan, imo ra nang layhan. Pero sa panahon nga ihatag na niya, then he feels nga para gyud nimo. So ayaw ka guol kun dili ka makadawat niya na. He is also good and he is still good bisag di nimo madawat ang imong gipangayo sa Ginoo. Father, naa ni Hill Obstat Father Nestor si Serbo Vice Chancellor og Imprimator Monsignor Jose Arbiol Vicar General og mauni gigamit nako. Mao ba si Father Nestor? Okay, Father Nestor. Okay, kaning niapon nga dalan sa cross nga ani anak ko karon Father, naapon ni siya oy nihil obstat, napoy imprimator. Ang nihil obstat si Monsignor Patricio Hetigan, President Side Information Center. Ang imprimator si Most Reverend Teodoro Buhain, Auxiliary Bishop of Manila. Unya ako ning gipalit dito sa dito sa Pastoral Center. Pastoral Center. So maayo siguro Father kung imo ming matagaan og lain nga explanation ngano nga naay laing hanay sa bag-o, ako dili ko katubag anak kaya ang akong gibasa karon ang kanhiay og ang kining bag-ong sumala sa atong makita dire sa akong gidala nga bitbit nga moy akong nadawat sa gipanghatag sa mga kaparian, ug moy gigamit nato sa ato ang istasyon sa cross sa katedral. So maayo siguro kung matagaan ko more Father of explanation with regards to that version nga anaan nimo, Thank you Father for illuminating my mind. Mo ba? Unsa po niya hangab ingat daw sa laway baka tumulo unsa pa pud daw. Good night. Prayer for GMA. Dili ta anak kay kuan kanang walay pulos nga mga panguna-una kanibang ato lang i-google din sa atong Ginoo dito ana mga GMA, mga CJ, mga Noy-Noy ana dito ana. Father, greet lang ko. Dili ingon nga dito manggilabot kun dili atutukan sa nato ning ato ang programa. Father, greet lang ko sa among kura paroko si Father Fel sa La Libertad from Winer Lerado sa Pangkangabo. Thank you. Greet si Father Fel diha sa La Libertad. Muhunong na ta mga higala og text because it's already 10 o'clock. Whether we like it or not, we have to rest. Our body needs rest also. You will need rest kaya naminaw mo na ako. Ang uban gahigda-higda. Ang uban kapiyong-piyong. Ang uban nakapiyong na gyud. Ang ubang nagagok na. Ako kapiyongon na pod. Okay. Knowing God gives me meaning to life and obeying Him gives purpose to life. Let Him be your reason for living because you are His reason for dying. God bless Father Ram from Noemi of Himalalo. Thank you Noemi for that wonderful message and thank you for listening.
Alright. Ako, Father Ram, basta Sunday, mag-sacrifice jud ko, walay TV, gikan. Love Hills to Panos, pagtuo, basta Monday to Saturday, drama jud ko sa DYWC. Okay. Labi na rong Abril, doon namin mga daghan kayong programang ipabati ninyo, alas 6 hangtod alas 7, alas 7 hangtod alas 8. Nami programa mahitungod sa lambigit, nami mahitungod sa baklay, nami mahitungod programa mahitungod sa punto por isyo, nami street beat, naami hapuhap sa kagabion, naami sparring partner, naami radyoke, atangina beautiful program radyoke, ug doon na tay say you say me, balindaghan na kaayo. Naami bagong ilusad nga mga programa nga makapalambo. Napagani tay talikala, no? Programa sa mga managtiayon, programa sa mga problema sa mga managtiayon ug di pamilyadong mga tao. So, listen to DYWC because this is the only radio station nga maghatag og bulok sa inyong kinabuhi sa matag adlaw. Good evening, Father. La jud ko nalimot nga nakadaog kog dictionary sa panos pagtuo. Hala tinuod ka? Asa ba dapit ang dictionary? Oh, by the way, I'd like to announce to you mga higala nga sugod karong Abril. Dali ha. I'd like to announce mga higala nga sugod karong Abril 8 sugdan ang gitawag namog Bible School on Air. Bible School on Air. Anhi lamang kana mahitabo sa DYWC og niining programa Panaw sa Pagtuo. Usa kini ka series sa pagtuon sa Biblia. Unsa ang Biblia? Nganong naay Biblia? Unsa kalambigitan sa kinabuhi niini? Ug uban kanato ang Commission on Bible Apostolate nga pinanguluhan ni Father Melchor Parcon ug ang iyahang ka-team. Busa ayog si Piata, ang maka-absent og madomingo dili makadawat og certificate. Dili makadawat og certificate. Karon sa maghimo ta og Bible study, dili Bible study. Bible, asa rito kung giingon? Pasak. Okay. Bible school pala. Bible School on Air. Ha? Bible School on Air. Usa ka pagtuon sa Biblia diha sa kahanginan. Og kamo giawhag nga mopalit kamo og notebook og ballpen kay kada panaw sa pagtuo inyong isulat ang atong diskusyon kay mauni ang among basihanan nga naminaw mo og walay sipyat ang inyong pagpaminaw ug human unya sa series sa among paghimuon nga Bible School. At the end tapukon mo namong tanan diri kay maghimo ta og Bible camp nga overnight para sa mga makagraduate. Ikaw nga naa sa imong panimalay, basta naa kay ballpen ug naa kay notebook, ikaw nga naay ballpen ug notebook nga naminaw sa panaw sa pagtuo, matag Domingo sugod sa Abril 8 hangtod sa pagtapos niini, pues inyong madawat ang sertifiko nga nag-ingon you are a graduate of Bible School on Air here in your station, your voice, DYWC. Now, dugang detalye ni ining ato isgutan mga higala atong himuon sa sunod Domingo kay akong i-guest si Father Parco nagyang mga kauban to give us the details about what's gonna happen. I'd like to remind you that starting next week, ayaw nagyud ng TV usa. Ayaw sa og lakaw-lakaw. Kinahanglang pundo mo sa alas 8 kay maghimo tag Bible School on Air. Unsa kini? Ug unsaon kini paghitabo, unsaon kini atangi sa sunod Domingo dinhi lamang sa inyong istasyon sa inyong programa Panaw sa Pagtuo. Okay, Clarex, gets nyo ba? Alas 10 na gyud. Alas 10 na gyud. Muna nga mo pahuway na ta na age limit ana. Father, walay age limit ne? Walay age limit. Bisa basta kay makasulat ka ang among basihanan ang matag Domingo. Nga naay lista. Ay inigabot ninyo din kay dili man ni on the air la sa katapusan sa atong ending paanhion mo na mo dili kay maghimo man tag overnight. And we want to have the joy of knowing the Bible overnight. Excited kay ko. Ambot ka ninyo. Ako kasabot ninyo. Are you excited? You should be excited.
no? About the matter. To know the whole thing, listen to Panaw sa Pagtuo next Sunday because among idetalye dinhi kung unsa ang mahitabo nining atong gitawag og Bible School on Air. Okay. Alright, so tapuso na nato higala kay mora og tsada jud na padaram nga program palig yung tsadaha wa pa gani kasugod gitsadahan ako, no? So no age limit na, Father, basta makasulat ka, makasulat ka, na kay notebook, na kay ballpen, well, you can be a graduate, you have a certificate of being the Father, please repeat my roaming number kay nangayo si Ricky sa Sibulan ug uban pa. Okay, ang roaming number ni Sir Jonah 0063 947 604433. Usbon ako, Sister Jonah roaming number for Spain 0063 947 604433. Okay. Okay. Father, kung pananglit kami diris gihulngan, kung mo apil mi unsaon man grace ni tamuag gihulngan. Simple ra. Ang inyong pag-apil mao kini, matag Domingo na aramos inyong panimalay, na inyong radyo, na amoy ballpen, na amoy papel, isulat ang among diskusyon, unya human ni ini among series, bo animos dumagete kay panihon mamonamo, well pamilite pa, andama daan yung pamilite. Dugay pa man na, unya pa man na dapit Hunyo, ha? Depende pa na kay taas atong diskusyon, taas pa po ni siya. So, andama lang daan pamilite kay mag-abot ta ang tanang tigpaminawan sa Panaw sa Pagtuo, mag-abot ta dire o maghimo ta og overnight Bible camp. It's a very exciting night. Mga higala, tagaan mo na ako og thrilling ani kay ang diskusyon ni ini unya na sa sunod Domingo. Nilapas na gyud ta og ang akong laway matud pa nahurot na. Kini si Father ang inyong higala mo ingon uban ni Elmer Manigsaka sa ato ang programa Panaw sa Pagtuo. Aha. Hello? Yes. Okay. 0063-947-604-4330. Okay. Okay, thank you. Thank you, Esther. Ako usbo na, Sister Zona, 0063-947-604-4330. Alright? Iyahang number din is Pilipinas, 0928-364-6547. Okay. So, uban ni Elmer Manigsaka, kining inyong higala si Father Ram, inyong higala sa kangin, maingon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw, muhilom ta sa makadiyot, og dawata ang panalangin sa Ginoo over the air. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Dinhi nahahatapos ang ato ang sugilanon o programa Panaw sa Pagtuo. Daghang salamat sa inyong papaminaw. Have a wonderful week ahead. Goodbye and good night. Dinhi na lang kita kutob sa atong tulumanon. Panaw sa Pagtuo. Hangtod sa sunod higayon sa samang taknaw gistasyon.